Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Hindi ko rin. Ha? May gisulti kasing? Unsa may nahitabo nimo? Mura lagi kagwa sa imong kaugalingon. Ngano ka? Day ko rin? Kadiyot, lain ang akong paminaw. Ha? Naunsa man ka? Day? Day ko rin? Unsa paminaw nimo, ha? Day? Yan na to si mama pa. Ikaw, noon sa mantos mama. Kadiyot, diyaw na mo. Akong sundon si mama ninyo ko rin, ha? Oh. Abi na kong muadto ka sa pansayan. Niya ka man lagi din sa lingkuran ng sa may tindahan. Day? Naunsa ka? Ha? Unsa may problema? Wa man, naglain lang akong pamati. Kaya nga no, unsa man di gipati nimo? Wa lang, Unsa wa lang? basta, wa. May nasulti ba kung wa nimo gikahimuot? Tay ko rin? Wa. Corinne. Bisan dili ka mosulti pero masabot nga doon na kay problema. Mahimo bang Wa. Okay. Wa man ka. Dili ta kapugson nga mosulti. Moingon gani ko wa gyud na. Tigang kasabot. Sorry. Okay. Di talaga tugawon din eh. Atuon sa nako mga bata. Kadiyo. Mahisabtan ko nimo ko rin. Pero dili ko buot nga. Isuod ko kini sa akong una-una. Dili. Ay man si mama pa, Francine. Ikaw pa. Dili lang usa na to siya tugawon. Dudot. Miles. Noon sa man ito si mama pa. Basig may sakit si mama pa. Wa mo ang kabalakan niya. Kung mahumanday mo ang pagsukod sa gihatag ni Tito Gregi ninyo, mga jet niya di ita. Aron nga hindi kahuman, manihapon ta. Aron nga human sa panihapon, magtuon mo. Opa. Noon sakit ka si mama ko rin ko yan no. Wa man musulti si papa. Inaya lang ng tingog ni Munday. Bisin, dunggan kanila. Hala, bitaw no. Nagduda ko nga nag-away sila si papa o mama. Ha? Nag-away sila? Basin. Pero di lang nila ipakita na to kay dili sila gusto nga magulta. Unsa man say ilang giawayan, bi? Pasin kita ang hinungdan, kuya. Di ka siguro kung dili kita day. Lain jud.
Kung dili kita hinungdan, kuya, kinsa man? Ha, Kuya Dudut? Nabuhan na ko. Dayampag na ko. Shit. Di ko gusto ini. Dili yun. Pero nga nung dili siya mawaas kong una-una. Nga naman. Salah man problema ni Modong Grege nga halus kada adlaw kuno malang mag-inom og bino. Wagoy problema, Piot. Wa. Di lagi ko motuo ni mo dong wala kay problema. Masuhito na ba kung kahit tungod ni mo ingin ani juga kung doon kay problema dong. Ikaw, gid. Bitaw dong. Dong. Basig doon ko katabang ni mo ba? Ikatabang. Wa. Wagi katabang, Piot. Sa lahat mo pa. May problema juga dong. Bayan ba ni mamo sa imong anak dong Grege? Kung bahin Manila, Piot, muna na mister pangutanan ako. Kaya nasayod ka na, na problema juga na nila sukad pagid sa una. Di ba? Oo, bugay. Pero ganing ako problema ron, Piot. Ha? Dili kini bahin nila away hinungdan sa kong kinabuhi. Salan ka da? Mano man? Bahinikin sam dia ang imong problema dong Grege oy. Bahin ni kinsa man na dong. Ay, paga ko mga apo. Og ni mo, Miles. Nasuri lagi ka din sa mong eskwelahan lulatan siyang. Bitaw, Lola. Abi na ko kinsa nang ita na mo ni Miles do. May kani lula kay recess na mo ron. Kinina ra ka, la? Ay gani harag yun ko, oy. Wata lang mo disturbuhas inyong tagsa-tagsa ka klase. Di timing lang na akong mag-recess na mo. Mao diha pa kumisod din is compound sa inyong eskwelahan. Gamingaw na kayo ko ninyo mga apo. At ako la, gamingaw na sakay ko nimo. Samot ako. Tahon sabi ning akong mga apo, ay. Labi na sa kuan, kanabitaw. Magdakag siopaw nga. Among paborito la. Agay. Nagpadungag. Siopaw. Maukinis ko ya dudot, oy. Abi man ako, dire ka gimingaw na ko dudot. Sa siupaw man di ay ngayon mo paborito. Si awa kining ko ya dudot, oy. Mingaw dyan ko ni mo, Lola. Labi na doon nakidang siopaw. Mahimo ka hangwa. Oy, dili na mahimo, ay. Ay, nahinomdom ba mo nga? Miduaw ko ninyong wako'y dang siupaw. Naagyon na, dili ba? Itaw lula, naakin na permi. Kana la. Mao nga, dali mo. Adutan ninyo sa inyong kantin din, he. Dawa Kay lagi. tuwan ako gabili ng siupaw nga akong sinugatan ninyo. Awa. Parisan natog soup drinks. Ha? Tana. Hey, Tana sige dayon. lula. Adto tana. Dito di kami hapit sa eskwelahan nila ni Dudot ug Miles, Matansyang. Ay, oo ko rin na.
ug nalipay taon kayong akong mga apo nga giduaw nako sila dito. Misamot kalipay, di ang akong gipasnak dito sa kantin sa akong dang siupaw. O giparisa na akong soft drinks. Mao ba ma? Pastila ni mga anak ka. Paborito, gina nilang siopaw, matansyang. Mao bitaw. Liwat yun na ang duha nimo nga. Sa una pa, sa gamay ka pa. Siupaw sa imong paborito. Ikaw, cute ma. Bitaw, wa ka mahinomdom. Sa una ra to, uy. Pero yun na, maayo kay mihapit ka din isbay. Ay, wala unta ko'y planong mahapit din his inyo. Pero, naamanggoy gisulti na ko ang mga bata. Bahay ninyo ni Francing. May problema man kuno mo. Naunsa man demos Francing ko rin na. Naunsa mo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!